pasensya na mo ha. Unas tanan, nagpasalamat na pod ko, karong hapuna nga inyo na pod kong gi-invite dire, no? Sa makapila na ko nga higayon, nga nakasulti dire sa inyong atubangan, no? Naaragya po ng kulba. Kay nga naman, kay maurani ang speaking engagement nga akong atinan, nga nakabalo ko nga live. Maldito kayo. I'm sorry. I'm sorry for that word. Actually, salamat pod ko sa Ginoo nga ganihang gaampo mig dito sa likod ang gitawag sa ako pastor. Salamat sa Dios nga hinaot unta matinuod na. Hallelujah. May hapon di ay sa katong mga naminaw kanato dito sa Facebook o sa YouTube. Wag yun ko may musulti anak before. Karon pa lang. Kaya karon pa lang ko nakasinati. Anyway, nagpasalamat ko usab sa inyong halangdon nga pastor, Pastor Matt, nga ako na pod ang iyang gidaog-daog nga aron makapahuway siya. Okay. Hinaot unta nga mapanalanginan mo karong hapon kani nga atong mga pulong ug atong mga mensahe nga gipaabot sa inyo. Of course, gikan ni sa atong mahal nga Dios. Sa di pa ta magsugod mga igsuon, ako kamong hangyoon, ablihan ninyo ang mga Biblia o atong ablihan sa in English pa ni the Book of Lamentations, no? Mga pagbangutan. Okay? Okay, mga igsuon, allow me to read. Tuguti ko ninyo nga atong basahon. Actually sa in English ani nindot kayo paminawon, no? Pero labing nindot ani sa paminawon sa Binisaya. Pagbangutan, kapitulo 3, versikulo 22 o 23. Very common verse ni siya mga igsoon. Pwede manindog tang tanan atong basahon. Tagaan lang nato kaning respeto ang pulong sa Ginoo. Dili gayod mulubad ang gugma sa Ginoo ug walay kinutuban ang iyang kaluoy. Bag-o kini adlaw-adlaw pagka matinumanon gayod niya. Hallelujah. Mag-ampot ta mga igsoon. Langit nung Amahan, nagpasalamat kami, Ginoo o Diyos, sa imuhang kaayo, sa among kinabuhi. Hinaut unta, Ginoo o God, ang niya karon sa among taliwala, karong hapuna, Ginoo o Diyos, nga ikaw ang sulti ka na mo, Ginoo, ikapa ang matag-usa nga kasing-kasing, Ginoo o Diyos. Hilabi na ang katong mga nagaantos karon ug mga kalisdanan, Ginoo o Diyos. Nagasalig kami, Ginoo Lord, sa imong balaan nga mensahe o nagaampo ako, Ginoo Diyos, na pausla ko, Ginoo Diyos, sa imong Espiritu Santo o sa imong kaalam, Ginoo Diyos. Ako, mahimo nimong mensahero karong hapon. Salamat o Diyos, dalaygon ka sa walay katapusan. Kining tanan among gipangayo, pinaagi ni Kristo, ang among Diyos o manluluwas. Amen. Malingkod tang tanan. Thank you. Okay. Actually, mga igsuon, invite sa ako sa inyong pastor nga ako'y muwali sa inyo karon. Dili ni siya pareho atong mga niaging mga panahon kay binulan ang interval. Karon usa lang ka semana. So, kung sa in English pa, I don't want to be apologetic, no? Dili ko mag-sorry daan kaninyo, pero kay kumo ang Ginoo man ang muhubad aning tanan, makasabot gud mo. Hallelujah. Sige. Although ang atong tuki karong mga igsuon, pinaagi ni siya sa libro sa ang mga pagbangutan, Lamentations, no? Sa kinabuhi sa ato mga igsoon, dili nato ni siya malimod nga doon natay mga kaagi. Amen ba? No?
There are seasons in our life when the heart feels overwhelmed. Okay? Nakakita ko og langyaw diri karong hapon. So, allow me nga mag-in-English tag ginagmay. Bisan dili ta kairo. Okay? Salamat sa Dios, no? So, ang uban gani, moabot ang diri sa simbahan o moabot sa inyong mga trabahoan nga tan-aw nimo murag malipayon ra gyapon. Pero sulod sa kasing-kasing anaw sa dughan, mura nagmabuto. Amen ba? Murag kusog-kusog ang inyong amen, murag pareho tang tanan. Okay. So, kani siya, nagdala ni siya og mga kanang gitawag nga medyo nawad-an nagkadasig, no? Na ay mga gitawag nga kanang kung sa in English pa anxiety, mga kabalaka, no? Kay kanira bang kabalaka, ingon pa nila, anxiety is defined kuno nga mao ni siya ang kaning nagunahuna ka nga mahitabo ni sa wala pa. So maabot pa, no? You are thinking of something that you don't know it will happen. Amen ba? So meaning it's uncertainty, no? Afraid or fear of uncertainty. Kahadlok sa wala pa diha. Amen. Okay. So, naapod ang kanang mga kaguol, no? Pero di na nimo sila mahibaluan. Maayo sila muarte, no? Murasag ako. Amen ba? So, kanang di nimo sila mahibaluan. Kay nga naman, especially sa ato diri sa simbahan, ingnon pa lang nila wala na tay pagtuo. Amen ba? No? Mingon ayaw pag-ingon ana kay kaning mura man sagkag wala nay pagtuo. Asa man ang atong pagtuo? Where is our faith? No? Ingon pa sila. Okay? Apan kung basahon nato mga igsuon, mismo ang kanang mga banggiitan nga mga tao sa Biblia. Sama nila Pablo, no? Nagproblema sad ni agisad og mga ingon-ani nga mga pamati sa ilang kasing-kasing. No? Basahon nato mga igsuon ang ikaduhang Korinto kapitulo 1 bersikulo 8-9. 2 Corinthians chapter 1 verse 8 and 9. Unsa man ang sulat dito ni Apostol Pablo? Ingon siya, mga igsuon, buot namo nga masayran ninyo ang among kalisdanan didto sa lalawigan sa Asya. Hilabihan kapait o kabugat ang giantos namo. Nga tungod niini, nawad-an kami paglaom nga mabuhi. Okay? Ingon pa siya, daw gipahamtangan kami sa silot sa kamatayon, apan nahitabo kini apan dili kami magsalig sa among kaugalingon kundili sa Dios nga nagbanhaw sa mga patay. So unsay nakita nato diri mga igsoon? Nakita nato nga walay, kung sa Tagalog pa, walang ligtas, no? Naabra diri ang akong igsoon si Brother Yuyong ligtas. Amen. Kaning salamat sa Dios, Brad, nga naa ka diri. No, what I'm trying to say is wala gyud exempted ka nato. Tanan kita moagi ani. Kay nomdo mo ang atong Ginoo sa Santiago 2. Miingon dito nga kanang consider it pure joy kuno, di ba? Tanan kita moagi aning mga trial sa atong kinabuhi. So walay exempted mga igsoon. Pero mauna ang makita nato. Niubos ba ang atong pagtuo? Atong i-compare sa atong gibati o sa atong pagtuo mga igsoon. Kung baliko nato ang libro sa pagbangutan mga igsoon, gisulat ni siya sa propeta nga gitawag nilang the weeping prophet, no? Unsa man ang the weeping prophet sa Binisaya? Palahilak nga propeta? Dili siguro, no? Murag mas nindot siguro ingno nato nga masinub-anon nga propeta. Kay ngano man,
Mauning mga panahon, mga igsuon, nga nalaglag yun ang nasod nga Israel. Doon ay mga naguba ang ilang mga templo, no? Naka-experience ang mga katauhan nila og mga kalaglagan, no? Grabe yun ang pag-antos. O makita yun nila kanunay ang sakripisyo sa mga katauhan. Busa, mauni ang gisulat ni Propeta Jeremias. Si Jeremias ang atong propeta dire nga gihinganlan the weeping prophet. Siya ang nagsulat kaning libro sa mga pagbangutan. Okay? Ingon siya, yet, no, in the middle of his sorrow, the prophet, nakaater pa o kaninga sinultian. Nakaingon pa siya. Nga ingon siya nga, though through the Lord's mercies, we are not consumed. They are new every morning. Meaning, bisan pa sa unsa ang mga kalisdanan nga maagian nato, makahinumdum gyapon ta sa kaayo sa Ginoo. Kinahanglan yun. Kay ngano, mauna ang siyang pinaka-antidote nato aron kita makasugakod, aron kita maka-move on, mga igsoon. Dili mahimo, mga igsoon, nga buhunong ta, dili punta nga ma-immersyo lang niya punta ang mga suliran nato. Padayon ta, mga igsoon. Okay. First of all, unsa man ning gitawag nga depression. Okay? I look at it in the dictionary. Akong gituki sa atong Webster nga dictionary kaning depression. Kung unsay translation ani sa Cebuano, sa Bisaya, ay wala man di ay gihapon, depression ng gihapon. Pareho ng kaning naay kaning umaabot nga depresyon. Gawan-uwan na sad, no? Oo. Ayan ang bugunahuna. Kay base niya, musamot mo kagool. Maminaw ra bata, ugma. Hallelujah. Okay, kutob rata diha, ha? Unya, so, unsa man ning depresyon, mga igsoon? Kombinasyon ni siya. It is a complex, komplikado ni siya, mga igsoon nga kaning simptomas, no? Sa usa ka tao. Okay? Why komplikado? Kay kombinasyon man gud siya sa emosyonal, physical, o psikolohikal, no? Pwede magsigi tagunahuna, madaot ang atong lawas. Kay ngano man, maapektaran ang atong cardiovascular, saka imong pressure, no? Gamay lang ang medical, no? Okay. Mauna nga makaingon ta nga bisan pa naatay maintenance kung ma-overwhelm ta sa kaguol, no? O mga pag hunahuna og mga problema, maapektaran gyud ang atong physical. Praise God. Praise God. Usasad na nga makahatag natong kaguol. Kanang inigawas nato mulakaw ta sa baha. Mo na dili nato ganahan, mga igsoon, no? So adlib lang na, ha? Ato nang isalikway kay basig maguol mo. Okay, ato lang iampo nga dili pa na siya mupadayon og kusog. So ang uban ani actually, mga igsoon, it needs medical attendance. Kinahanglan ta nga mo attend og mga experts kana mga profesional, no? Kinahanglan makita ta, dili ingon nga naamang gud tay mga igsuon, mga igsuon nako, no? Mga natay mga kaigsuonan nga medyo gitawag nato nga hyper faith. Hyper faith. Kada bang moingon nga dili na nakinahanglan og mananambal meaning doktor ba? Oh, kay ngano, ato lang nang ambuan. Kanang tuo lang ni Lord kay siya mo tabang nimo. Dili sad ingon ana, brad. Dili sad ingon ana, sister. Ato sang balansihon. Amen ba? No? Kay dunay mga pareho ng depression na God, as we said a while ago, nga komplikado ni siya, nga pwede ni siya mo apektaran ng imong lawas. So kinahanglan na apud tay kakonsultahan ng mga eksperto
pakonsultahan nga mga profesional. But recognizing this, that does not diminish your faith. Kato pa, dili na ingon nga kanang niubos ang imuhang pagtuo kay tungod na magpakonsulta ta, kay tungod na magpatambal ta. No, dili na mao. Actually, it acknowledges that God created us as a whole person. Si Kristo, ang atong Diyos o manluluwas, nabuhi diri sa kalibutan sa una, nga bilang tao. Nidugo siya, nasamaran, tao gid siya. Pareho gyapon nato. So it's just true and normal for us. Kinahanglan lang yun na kita mismo makit-an punta o mga profesional. Padayon ta mga igsoon. Now, si Jeremias, mga igsoon, despite nga nagsuffer siya o kaning nagantos siya o kaning mga grief tungod sa mga nahitabo sa una sa Israel, no? Antos siya og kaning loneliness, no? Nagantos siya og kanang pagkainusara lang, og nagantos siya og kaning kawadon, mga igsoon, apan wa gud siya malimot sa kaayo sa atong Ginoo. Amen. Mao gyud na ang kinahanglan nato, mga igsoon. Atong basahon ang mga pagbangutan 3:19-20. Murag muatras lang tagamay sa atong sitas nga gihatag niya 22-23. Basahon sa nato ang 19-20. Unsa may giingon ni Jeremias dito? Ingon siya, pait kaayong palandungon ang akong kalisdanan o pagka sinalikway kanunay ko kining gihuna-huna o makapaluya kini kanako. Mao na gibati ni Jeremias, mga igsoon. Pero bisan pa wala gihapon siya nagpadala, no? Wala gihapon siya. Gisulti niya ni, pero gi-acknowledge niya, di ba? Nga ingon ani, bisaw kaning tinuod oy, perting lisura gyud, no? Natural lang na. Pero it doesn't mean nga magpadala kita. Okay? Amen ba? Dili sa kaning pasabot nga saka na lang ta dito sa 8th floor o niya tanawon nato oy di pa man kaayo taas, punan pa nato 12th floor ta aron siguro gyud, no? Daghan na ra bag-ingon ana nato karon. Okay? Dili gyud ta mag-ingon ana because God invites us to bring our sorrow and pain honestly to Him. Naghuwat lang ang atong Ginoo, nadadoo nato ang tanan natong kasakit, ang atong pagbati diha sa iyang atubangan. Amen ba? Maulang na ang atong hunahunaon. Maulang yun na ang atong gunitan sa atong kinabuhi, mga igsoon. Now, unsa man ang mga isulti kung naakay nagdepresyon ka. If you are depressed, ang kabatian ni mga igsuon sa tinuod lang, murag naay muunghong nimo, ambot kung kinsa na. Ikaw na naman siguro po ang muunghong sa imong kagulingon. Amen ba? No? Unsa man ang mga iunghong niya, mga igsuon, wala na'y paglaom. There is no hope. Unya, pwede sa niya isulti nga, you are completely alone. Ikaw ra gyud nang inusara, walay mutabang nimo. Humana. Unya, nakapay musulti nimo, nothing will ever change. Wala na gyoy kausaban. Mao na gyud niya nga atong kahimtang. Bisag unsaon pa. Ayaw na mo paabotan ng 2028. Okay? Wala na tayo pag-asa, wala na tayo paglaom. Okay? Mauna siya, mga igsoon. No? So, unsa man ang isulti sa pagtuo.
What will faith tell us against depression? Katong depression, gisultian ka nga, wala na kay paglaom. Mauna na. Okay? Pero ang faith, mga igsoon, ang pagtuo. Si Jeremias, sa versikulo 21, mauni ang iyang gisulti. Basahon na to, ang versikulo 21. Apan mo balik ang akong paglaom, kon mahinumduman ko kining usa ka butang. Unsa man na? Ingon siya, mubalik ang akong paglaom kun mahinumduman ko kining usa ka butang. After that, he uttered verses 22 and 23. Because of God's love and mercy, I will not be consumed. Ingon siya. So, unsa may pinaka-importante maigsuon? Kinahanglan, hinumdumon lang nato ang kaayo sa Ginoo. Kinahanglan, hunaon lang nato kung kinsa ang atong Ginoo. Our circumstances, mga igsuon, ang atong kahimtang, dili mausab. Mausab ba o dili? Pero ang Ginoo nato, maura gihapon. He is the same yesterday, today, and forever. Walay kausaban ng atong Ginoo. Matinumanon gihapon siya. Mahigugmaon gihapon ang atong Ginoo, mga igsuon. Busa wala doy rason nga kita magpadaa. Not because, again, his circumstances had already changed, but because God had not changed. Wala din siya mausap, mga igsoon. Okay. Pagkanindot sa promise sa Ginoo, mga igsoon. What a beautiful promise. But Jeremiah does not say God's mercies are new every year, every month, every week. No. He said, every morning. Murag na ay consistency ang Ginoo, mga igsoon, no? Ganahan gud siya matag-adlaw. Bisag ang katong Lord's Prayer, pag tudlo niya sa ato, give us this day our daily bread. Ganahan gud siya every day. Wa siya mo ingon nga, wapod siya mo ingon nga every hour, no? Or every minute. Mura bag mo ingon ang putang Ginoo nimo, ang gabiha sa nimo, eh. Every hour, every minute, every day lang. Muna ang kung makaingon ta, what is the Lord's time? The Lord's time is every day. Hallelujah. So mauna, every mercy, every grace, every strength that He gives us every day. God gives grace one day at a time, mga igsoon, no? Some people facing depression become overwhelmed because they imagine carrying tomorrow's burden today. Mauna, usahay or kanunay, maghunahuna manggudta sa wala pa diha. Ang atong una-unaon, kinahanglan, magkuan na ta kay lisod kaayo ni ugma unsa pa man o sunod semana kining kuan ingon ana dayon ta. Wala gyud ta magunahuna dayon kung kinsa ang atong Ginoo. Unsa ang atong Ginoo sa atong ginabuhi. Panawar gud ang gisulti ni Hesus. Tukiyon nato ang Mateo 6:34. Unsa may giingon niya? Busa ayaw kabalaki ang musunod nga adlaw kay may kaugalingon kining suliran. Ayaw na puni ang suliran sa matag adlaw. Don't add any more to that day. No? Makita nato na kung ato paganing tukion ang Mateo, if we will go down to the verses in Matthew chapter 6,
Nakita pa niya, nato dito mabasa nato, kung giunsa niya hasta ang mga langgam. Amen ba? Matthew 6:24. Makita nato nga, kung ang langgam ang gani, iyang gipakaon, iyang giamuma, unsa pa kaha kita? Nga iyang mga anak. Unsa pa kaha kita tao, nga gihimo niyang the highest form of creation. Amen ba? So mauna di nato makita. So don't forget this. One sunrise at a time, one prayer at a time. Pwede man. Magsige tag-ampo nga naman di ay. Wala may overdose sa ampo. Or one step at a time. So dire nakita nato mga igsuon kung giunsa sa Ginoo pagpasabot pinaagi ni propeta Jeremias nga His mercy is new every morning. Hallelujah. Okay. Nganong makaingon mangyud ta nga walay kausaban ang Ginoo? Maura gyapon. Our faith is strengthened not because we are always strong. Dili pasabot nga kay kumo kusganta. Kaya nato ni, no? Kaya na niya. Nakadungog na mo anang istorya nga kabalo mo kung dili lang na siya strong woman, wala na siya karon siguro. Dili siya ka padako sa iyang mga anak kay gibiyaan gid siya sa iyang bana. Mo man ang atong sinundian, no? Oh, strong woman na siya, strong woman. Mo ba na ba ingon ana? Sa tinuod lang mga igsuon, dili kita ang strong, ang Ginoo ang naghatag og grasya nato aron kita mahimong strong. Amen ba? Tukion nato ang kaduhang Korinto, 2 Corinthians chapter 12 verse 9 and 10. 2 Corinthians chapter 12 verse 9 and 10. Makita nato nga matinud-anon gud ang Ginoo. Igo kanimo ang akong grasya, ingon siya. Kay sa imong kaluya, makita sa hingpit ang akong gahom. Busa, gikalipay ko pag-ayo. Ang pasigarbo sa akong mga kahuyang, aron maangkon ko ang gahom ni Kristo. Mauning gisulti ni Pablo, no? In my weakness, I am strong. Hallelujah. Diha nakakita si Pablo nga kung kanusa pa kita huyang, diha sad kita kusgan. Amen ba? Pinaagi sa atong Ginoo. It is rooted in His unchanging character. Even during sleepless nights, bisan natuog ta, pasagda na lang nato. Pero ang pangutana, makatuog ba ta sa atong mga kabalaka? Brad, sis, anong murag hubag man kayo imong mata? Okay, Brad, wag yun ko, katuog gabi, uy, gabi ang unahuna na ko. Hunahunaan ninyo mga igsuon, ang atong Ginoo doesn't sleep nor slumber, ingon pa sa iyahang kuan. Wala siya matong. Nagbantay na nato, nag-amuma nato mga igsuon. Ang manlalaban sa Israel, dili gayod magduka o matulog. Magduka patag matulog ta, maminaw tagwali. Pero ang atong Ginoo, di gyud magduka, di gyud matog. Kanunay nga mata, kanunay nga nagpitaw ang iyang mga mata, aron lang magbantay nato. 2 Timothy chapter 2 verse 13, ikaduhang Timoteo kapitulo 2 versikulo 13. Kung kita dili magmatinumanon, magpabilin siyang matinumanon, kay dili siya makahimo sa paglimod sa iyang kaugalingon. Timan mo na, grabe yun.
Dili niya, he cannot go against himself. Ingon ana ang karakter sa atong Ginoo. No? Kita kung dili ta magtinumanon, pero siya matinumanon siya. Padayon siya. Hebreo 13:8. Si Hesukristo mao gihapon, mao niyang gisulti nako ganiya, kagahapon karon og sa walay katapusan. Hebrews chapter 13 verse 8. So kana mga igsuon, makita yun nato kung how faithful God is sa atong kinabuhi. Kung unsa siya sa atong kinabuhi, mga igsuon. But sometimes, sa atong mga problema, magpakita siya milagro. Amen ba? Sa atong mga sakit, nga murag tanaw na ito, wala na'y kaayuhan. Maghatod siya o grasya. Maghatod siya o milagro. Pero mga igsuon, kung pananglitan, walay milagrong manghitabo. Ang mahitabo lang tagaan kaniya og additional na kusog nga enigmata nimo sunod buntag o sunod adlaw, kusgan ra gyapon ta. Pareho ra na sa gihatag niyang milagro o katong additional strength. Ang grasya sa Ginoo pareho lang. Amen ba? Diha gyapon na to makita nga ang Ginoo way kausaban. Our God doesn't change. Now, sa diha nga nakita na nato kung unsa ang depresyon, kung unsa ang mga kagulanan, kabalaka, whatever, nga makita nato sa atong mga kaigsuunan, o bisan sa ato mismo, mga igsuon, manambal na ta. Okay? Treatment na ta. Management. Kinahanglan makahibaw gyud ta kung asa ipaagi sa Ginoo. Kung di man siya mohatag og milagro, kinahanglan na siya'y i-appoint or i-anoint nga mga tao nga mutabang nato. Number 1, pwede sa imong pamilya. Uminyo ka, ang imong bana o ang imong asawa. Ang imong mga anak. Sa workplace, ang imong mga trabahante nga mutabang nimo. Especially ang katong mga magtotoo. Amen ba? Ang labaw sa tanan diri sa atong simbahan. Naa diri ang atong mga pastor, naa diri ang atong mga elders, naa diri ang atong mga counselors. Diha ta maminaw nila. And of course, akong usbon, pwede sad mo gamit og mga profesional. Pwede sad mo gamit og mga eksperto. Especially kung kinahanglan na tambalan ang imong mga sakit bunga sa imong mga kagulanan. Niingon diri, Galacia 6:2. Pag tinabangay kamo sa pagpasan sa inyong mga alantuson, kay niining paagiha, matuman ninyo ang sugo ni Kristo. Hallelujah. Amen ba? Unya, sa panultihon, Proverbs, chapter 11, verse 14, ingon dito, makaayo sa siyudad ang daghang magtatambag. Dili gud ta magsigig lalis gud, di gud ta magsigig away. Saom man gud lain partido niya, lain pud ang partido niya. Mao na no. So makatambal sa siyudad kuno ang daghang magtatambag. Oh. Ang uban nato gud tambagan pa nimo nga malaglag. Dili na mao. Okay? So magtinabangay, okay? So, mauno, usbon ako, pwede sa pamilya, pwede gikan sa simbahan, pwede sa mga igsuo nato nga mga magtutuo. And sa mga pastors nato o counselors. Seeking help when needed is not necessarily a sign of weak faith. Ako na sang usbon. Dili na siya pasabot nga hinay na nga atong pagtuo. Kay tungod nga ni nagpatambal ka. Salig ra gud ta sa Ginoo gud. Kanang ampo lang gud ta. Pero kinahanglan ba agyon
Kay dunay mga simptomas sa tao nga kinahanglan yun o ipaagi sa mga eksperto. Dimensyon nato ganiha nga everyday, today's mercy. Unsa man ang mga ehemplo ana nga makita nato nga nanong adlaw-adlaw man yun. Another one is atong tukion ang Exodo. Exodo 16:4. Dirita sa karaan nga tipan, Old Testament. Di ba makainomdom ta nga God provided manna to the people every day. Wala niya gihatag dayon mga igsoon. Atong basahon. Ang Ginoo miingon kang Moises, magpaulan ako pagkaon alang kaninyong tanan. Adlaw-adlaw kinahanglan manggawas ang mga tao aron pagpanigom ug igo lamang anang adlawa. Niining paagiha kasulayan ko sila kung mutuman ba sila sa kasuguan nga akong gihatag kanila. Naa di ay rason nganong gihimo lang niyang adlaw-adlaw kay naa siya gi-test, naa siya gitanaw kung mutuman ba ang mga katauhan niya sa iyang mga sugo. So iya na, no? Iya na kay Ginoo man siya. So mauna ang nakita nato nga bisan sa mana kaniadto gihulog lang niya sa mga katauhan niya everyday, adlaw-adlaw mga ito. Unya sa Salmo 68:19, dalaygo ng Ginoo nga sa adlaw-adlaw nagpasan sa atong mga palasanon og nagluwas kanato. Adlaw-adlaw gihapon ang makita nato. Every day, every morning, new mercies will come. Okay, hapit na tamahuman. So, unsa man ang angay natong buhaton mga igsoon. Kung kita, mutabang kita sa atong mga kaigsuonan, paminaw nila sa ilang mga problema. Don't be judgmental. I will repeat. Para klaro ha, dili ta manaway. Dili ta manghusga. No? Don't be judgmental. Kay kita ra ba, maminaw bitaw ta, pero magmarites lang day ta. Unya ato lang sa pud isumbong dito sa pikas nga, tanawa nag-antos na, kay tungod sa iyahang gibuhat. So, maminaw ta. No? Pero dili ta manghusga. Ubanan nato. Let's pray for them and let's pray together with them. Mao na siya mga igsoon. Those who are struggling, kinahanglan ato gyud silang ubanan. Paminawan nato sila. Lisod kayo. Ikaw palang mabasulan ana. Ining talikod nimo wala na, kay nilukso na. Ubani. Ayaw ko ba nilukso? Pray with them, help them, remind of who God is, His promises. Encourage also professional care if needed. Encourage. Brad, sis, kinahanglan siguro ta mubisita sa atong igsuon nga mananambal. Tawagan nato sila. Total, mutubag ba na sila? So these are the things nga atong pagatukion. So unsa may atong mga key takeaways ani mga igsoon? Unsa may atong hinumdumon, atong gisgutan karong hapon? First, faith is not the absence of pain. Kung doon na tay pagtuo, dili na siya nagpasabot nga wala na tay kasakit na maigo. Basin punaan pa. Hallelujah. Apan, sigurado ta nga makaya nato. Amen ba? So mauna, no? Faith, it doesn't mean, ang pagtuo, dili nagpasabot nga walay kagulanan. Ang pagtuo, dili pasabot nga walay kasakit. Ikaduha, faith is trusting God while walking through pain.
Hallelujah. Meaning, dili na siya ingon nga, ay, kay nawa naman ang akong problema. Mutras na ko sa atong Ginoo. No. While nag-suffer ka, you should trust Him. Ingon ana ang process. Ingon ana ang mekanismo. Dili kay mutras lang kaniya, kay nakakita na ka og prueba. Anong mga ingon nga, na ay paglaom kay tungod niya, ang paglaom, di man nato makita pa. Di paabot pa man nato. Amen ba? Okay. Number 3, depression may be part of someone's journey, but it is not the end of the story. Pwede nag-antos ta karon, no? Pero it doesn't mean mauna na siya ang katapusan. No? Na agyapon tay paabuton nga grasya, na agyapon tay paabuton nga kalipay. Amen ba? Yeah, mahuman ako. Before kita mo, I just want to tell you a story, no? Dito sa Africa, ako nagpanda munta ko kaning picture ba? Katong kana, okay. Salamat sa Ginoo. Dire sa Africa, I don't know kung nakakita na mo ani nga pamaagi. Kanang mga monkeys dito, mga unggoy, ingon ani ang ilang process kung unsaon nila pagdakop, no? Kanang butangan nila og pagkaon dito sa may gamay nga buslot na makaigo ang iyang kamot, inikuot niya, inigawas niya, di na niya makuha ang iyang kamot, no? Makuha lamang niya ang iyang kamot kung buyaan niyang katong iyahang gikuha. Kasabot mo? Nakuha ninyo? No? Ang uban gani, ulo pa isulod. Oo, kay gusto man gyud mukaon, no? Pero kanilang kamot lang. Oo. So, ma-relate nato na siya mga igsuon sa atong kinabuhi. Unsa man ang gigunitan ninyo karon? Nga, dili yun ninyo mabuyan. Unsa may gigunitan nako? Nga dili yun ako mabuyan. Nga mauna ang nagbabag sa akong relasyon sa atong Ginoo. Kay kung magsigi ta og gunit ana mga igsoon, dili gyud ma-align ang atong relasyon sa atong Ginoo aron makadawat ta og deliverance and blessing sa atong mga kasakit, sa atong mga kagulanan, sa atong mga kabalaka. So unsa man, ingon diri mga igsoon, in other words, you have to dethrone whatever stands between you and God. Kinahanglan kwaon na nimo ang nagbabag between you and your God. Ang atong lesson ani nga makita sa kani nga picture mga igsoon karong hapuna. Dili ta mag-inunggoy. Sulti ang imong tapad, ayaw pag-inunggoy. Awa man ko'y tapad dire, ako na lang ayaw pag-inunggoy. Salamat sa Ginoo, no? Unya, this is a challenge mga igsoon. Unsa man ang tingog karon nga imong gipaminaw? What voice are you listening to? Tingog ba sa mga kabalaka nimo? Tingog ba sa mga kagulanan nimo? Tingog ba sa mga kahadlok nimo? O tingog ba sa imong Ginoo? Inig kamata nimo ugma hayag sa ato pa bag-o na pod ang kaluoy o gugma sa Ginoo. Magampo ta mga igsoon. Langit dong Amahan, salamat o Dios sa imong kaayo kanamo Ginoo. Nga nagpakita ka Ginoo Lord og nagpahibalo ka og nagpahinumdum ka o Dios nga ikaw dili gayod mausab sa among kinabuhi. Mausab man mi pero ikaw dili gyud. Lord, among giampo Ginoo ang katong mga pipila o mga kaigsuunan namo Ginoo o Dios nga nagantos karon og mga kalisdanan sa ilang kinabuhi, kagulanan o kabalaka. Lord, hinaot unta Ginoo nga mutan-aw sila nimo, nga mo focus lamang sila nimo Ginoo o Dios.
Tabangi pod sila Ginoo pinaagi kaning mga among kaigsuunan diri sa simbahan. Nga ubanan sila. Maminaw nila nga walay mga panghusga o walay mga judgment gikan sa mga maminaw Ginoo. Lord, nasayod mi o Dios nga ikaw lamang Ginoo Lord ang makaluwas kanamo. Salamat aning hapuna Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan. Simbahon ka o Diyos. In Jesus' name, amen.